Semala bigay nag-request. Yeah. Sisiwit, sisiwit. Awat tun dinukma kaay ayama intar taama sisiwit unaata no kano o kamanyo ay tukayan na imayo tapnon maog kamanyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, nung lumaan borboran ko. Sumuran lumang kamanyo tas ako di ng paa mo. Imay ko bisita igadi sukot na nang ilog si Duama maamaan siya no kano o kamanyo ay tukayat na imayo tapnon maog kamanyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko nung lumaan borboran ko. Sumuran lumang kamanyo tas ako di ng paa mo. Tas ako di ng paa mo. Nabanap, nagpasya, ijay downtown at nasabat ko abalasan kinitgayak itikan nigi imisam na kasamsamit Victoria tinagan ko kinunana inarem ko ni Victoria itinabaya nupay kasang ibanag na inanusa et dimdeng dialda napalaos tiragsak ko ni Victoria inaknon nagduy ayat ko wanag ganas tunggal alda naglabas tunggal ada ni Victoria ditiden na ngem malas iti amina malas inangaw na nigasak ididimte di may sanga bersama idi na panak nagpasya ijay balay na nitatang na di inna nakasarita ay barok pasensya kang kaawanin ni Victoria
Intaray jay adi nga karuba. Nagsakit tinakem ko itinapasama, ket napanak nakinom tiempelay. Tigasat ko sinangsangita, taawanin diliw-liwak ni Victoria, ket awanin dito'y din na. Naglabas iti bulan aldaw kentawe, nadamag ko nga ni Victoria si Mang Pete. Dagos ko nga sinarong karaw, mailiwak unay kenkwana, nga madawit iti ubing nga kadwana. Ket ditan kinagpatinggaan daytoy a kanta, di istorya may panggap kenaya. Tanagsulin diliw-liwak ni Victoria sinuliana, nubitin ka problema ringgit daytoy kanta. Nubitin ka problema ringgit daytoy kanta. Mandung mo o aring kuray tuisan natin inaramit aparaken ka. Napupunipunan dagidibal balikas ako kay sinumanamutiya. Sa kanang na tao mayak amang karane dito taway at tamdag kaguma. Tamay ko ipisik anek kay Kenrick nagsabay kuma. Nusyat tuti ayatem di katupak sangitan inaw daw kantong nga linglingin. Itet ko ti amin kukin amin tu akayat mo ay ko paparag sa kalae. Uray sing natiyak de pa uray sing nati kontra lawan ko tayak ko kenta. Uray pagkatayak samsang inek no lagit di magunod ka. Ayat nagbilag kan tuy puso kinayawa ni ading abalasan, sabay kumatay nagsumbatan. Ayat nagbilag kan tuy puso kinayawa ni ading abalasan, sabay kumatay nagsumbatan. Ayat nagbilag kan tuy puso kinayawa ni ading abalasan, sabay kumatay nagsumbatan. Nagmayak di ubrak nukas tuinga ak di gusa tay sabunti bagay ayam ta ngamin nagpagpagalisak
Patrikot aglablabutab ay galis na nakamay mayak. Sabay apiras, sabay ramas, agay ayaw sabon na kagangganas. Ganasin unay ti at sabon, amin nga abot ko kelikaon. Sabat pa'y kaito'y akong nagiti kikit ininak idron-duron. Sabat pa'y kaito'y kibong sabay kir-kir posegyan puso. Sabat pa'y tuy barukong sabay selang idumudong. Anak ganas tiyak tigos agay ayam iti sabon paglalunong ilaradong ipababa ipangatong. O sabon nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangit ka, o sabon kaay-ayo ka. At sabon, aming nga abot ko kelikaon. Sabat pa'y daytoy agong nagito'y kikit inak idron-duron. Sabat pa'y daytoy kibong sabay kir-kir posegen puso. Sabat pa'y tuy barukong sabay selang sakto'y dumodong. Anak ganas tiyak tigos agay ayang iti sabon paglalunong iaradong ipababa ipangatong. O sabon nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon nakapangit ka, o sabon kaay-ayo ka. Ay nagkanas tiyak tigos natay sabon igos kusugos, kay galis na nakalamlamuyot, nagganas na iapro-apros. Ang lalino peke-peke karagi di mas-masin. Akyat ka nakaswaan sugal na nasiti sabon na kamay mayak ikate-negagate. O sabon nakapangit ka, o sabon kaay-ayo ka.